magsugod ta. Ang atong isgutan karon niya kita sa kining Westminster Confession of Faith. Chapter 11 og ninita sa section 2. Okay, so section 2 na wala si Sir Paul. Atong hisgutan ang faith ug ang iyang relasyon sa works. Faith and its relationship to works. So akong basahon ang section 2. Faith thus receiving and resting on Christ and His righteousness is the alone instrument of justification. Yet it is not alone in the person justified, but is ever accompanied with all other saving graces and is no dead faith, but works by love. So, actually, there is a section nga focused lang yun siya sa faith, sa saving faith, which is nasa section 14. That's why duplication din hini nga lecture. Makaduplicate ta sa pipila ka mga coming lectures in the future. So, I will be quoting from Westminster Confession of Faith, chapter 14, verse, section 1. And this is what it said: the grace of faith whereby the elect are enabled to believe to the saving of their souls is the work of the Spirit of Christ in their hearts, and is ordinarily wrought by the ministry of the word, by which also and by the administration of the sacraments and prayer it is increased and strengthened. So ato na siyang i-expound pag yun in the future. Pag mo abot na ta sa chapter 14. But suffice it to say dinhi nga atong hisgutan aron for the sake of definition unsa kining faith, no, in relationship to works, to good works. Now atong ibutang sa atong huna-huna nga we agree with the Lutherans, sa diha nga ang mga Lutherans, when the Lutherans are of course saying, and that's what Martin Luther stood for during the Reformation. Ingon ni Martin Luther nga justification is by faith alone without works, and we totally agree with that, no? So walay questions ato nga justification is by faith alone without works. Og together with Luther, we are saying that biblical matter, no, biblical doctrine. Og nisingkit kita kauban niya ni ana nga wala gyud, no, wala gibuhat nga gihimo nga instrumento, or wala gibuhat nga gihimo nga means nga sadiin kita gimatarong sa Dios, no? Ang buhat walay labot outside gana sa pagmatarong kanato. Of course atong gi-assert nga ang maing buhat, good works, mo appeal na siya diha sa believers, mo appeal siya sa saving graces nga na appeal sa mga believers. Apan in terms of justification, no, in terms of justification, ang works, good works, dili gyud appeal para dunay consideration, may consider ang tao nga worthy for justification. So dinhi ang but pasabot nato nga saman kang Luther, pareha ta sa Luther ang musinggit that justification is by faith alone without works. Apan sorry. Apan ang mga Calvinist or mga Reform sama sa ato, adunay
atong diferensya, no, duna tay diferensya sa mga Lutheran. Tungod kay, while ang Lutheran mayon na justification is by faith alone, as if ang mga Lutheran is dili man antinomian sila, pero ang mga Lutherans medyo dili nila gina-emphasize ang good works. No, wala nila gina-emphasize ang good works sa mga Lutherans once nga mutudlo sila sa life sa believer, labi na sa mga na-justify. So, sa Calvinist or sa Reformed churches, gina-emphasize yun na ito nga inevitable ang good works. Good works are the inevitable result sa justification. So muna siya nga ang tao nga tinuod nga justified, no, ang tao nga tinuod nga gimatarong sa Ginoo, mo resulta gyud na siya, no, og dili gyud mo sipyat. Wala gyud sipyat, wala gyud mintes. Mo resulta gyud na siya sa maayong buhat, no, sa mga Tagalog magandang mga gawa, no, mabubuting gawa. So muna nga dinhi makikita nato nga dunagi emphasis diri sa reform nga faith sa good works ingon nga inevitable result sa justification sa usa ka elect. So that's why naay dinhi nga in relationship to good works ang faith alone is the instrument of justification. Pero kana nga faith is not the a dead faith. That faith is living faith, alive. So pag mao na kag alive, so meaning naay life ni ana, no, ang faith is not dead. So ang dead faith is tantamount to unbelief. Okay? So pag ang tao na dead faith, it's tantamount nga ang tao walay faith, walay pagtuo. No, sa Tagalog pagtuo, pananampalataya sa ato pagtuo. No, walay pagtuo. So ang tao nga dead faith, meaning faithless, walay pagtuo. So dini ang gi-emphasize sa reform nga confession, which is ang Westminster Confession, nga duna gi resulta nga good works. Now atong i-define kining faith. What is faith? Mukod ko from Westminster Shorter Catechism, question 86. What is faith in Jesus Christ? Answer: faith in Jesus Christ is a saving grace whereby we receive and rest upon Him alone for salvation, as He is offered to us in the Gospel. So, ang faith, now, sa akong gikaingon, illustration, imagine, naay timbangan, no? Naay timbangan. Tapos, ang imong timbangon, either manok, isda, or bugas, ibutang nimo sa timbangan, so, that's what rest means. Girest ang tanan nga weight, no? sa manok o sa bugas. Ingana ang meaning sa rest. So ikaw dili ka mo inag-bear sa imong weight. Dili ka mo inagdala sa imong weight. Kung dili ang weight nimo da all of your weight, no? Tanan nga imong timbang, imong girest dito ang Jesus Christ. So si Jesus mo'y bearer karon, no? Sa imong weight. Ano'y rest? Meaning wa kay bisan gamay nga ounce nga imong gipasan o gidala o gialsa sa imong kagalingo. Girest nimo dito ang Christ. Gipauraray sa Binisaya. So ipauraray ang imong kagalingon dito ang Christ alone for salvation as He is offered to us in the Gospel. So, muna siya ang faith. Further, ang faith is atong i-define
pinagi sa three kanang acronym nga KAT, no? KAT, Knowledge, Assent, and Trust. Kaning Knowledge, Assent, and Trust, ako ning gikuha from Legionnaire website. Kining itaw nga notisya, assensus, ug fidusya. Ano notisya? Unaunsa nato kining notisya? Ang kining notisya, ang pagmoingon nga notisya, no? Ang meaning sa notisya is it refers to the content of faith, meaning kanang knowledge mismo, or those things that we believe, no? Kanang mga propositions na naa sa Bible. So ingon pa din sa kining Legionnaire, which I suppose kang kuan kini kang RC Sproul nga definition: we place our faith in something, or more appropriately, someone. So in order to believe, we must know something about that someone, who is the Lord Jesus Christ. So ang faith dapat nga naa kay knowledge sa usa ka butang nga imong tuuhan, no? Dili kay murag igo lang, murag naay suppositions lang or panaghap lang. Kung dili, naagi knowledge nimo unsa ka na nga tao. Halimbawa, I have faith in my wife, no? I have faith in my wife. Why? Kay kaila ko sa iya, I know her. No, kaila ko sa iya, I believe her. Magkinaunsa, di gid ko mo feel og selos, or di gid ko mo feel og murag muna ako'y gamay nga kaning suspitsa. Why? I know her. Nakaila ko sa iya. Nahibalo ko sa iya. So doon ay content. Doon ay knowledge na ako. That's the content of my faith. No, panalitan, sama sa ato, dili kita mo trust sa usa ka tao o usa ka butang kung wala na ato, wala ta kahibalog unsa na. Ako, oko, or ikaw, no, mo cross ka sa tulay nga kaning kahoy nga tulay. Pag cross nimo sa tulay nga kahoy, kung wala ka kahibalo, no, base unya kung naay kanang tulayan na ang imong timbang nimo, no, dili kayahon sa tulay nga kahoy. So nagduha-duha ka, so naa kay doubts. Ano, na reluctant ka nga mo cross sa tulay, kay you don't know unsa ang bridge, yung wooden bridge, kung kana siya kinsay naghimuana. So naagi kay pagduha-duha. Pero kung ikaw mismo kabalo ka, kay ikaw mismo yung nagbutang diha, or at least gisultian ka nga kana nga tulay very strong, mukaya kayahon niya ang imong timbang, so mukros ka gyud diha, because you know sa strength sa tulay, kahibalo ka, so naay kay trust, because you know. So kana basic na siya kanang content sa faith. So the same kang Jesus Christ. No, dili ta makatrust kang Christ kung wala ta kahibalo sa iya, wa ta nakaila. So dapat makilala natin sa Tagalog, no, si Jesus Christ. Atong mailhan si Jesus Christ una sa tanan before ta makabaton og pagduo sa iya. Now, what if ang kasagaran karon sa mga simbahan mo preach about the Jesus nga ilang hibawan? Pag-preach sila. Pag-preach nila, ingon sila, receive Jesus, pataas imong kamot. Or, dapat mo musundog ka sa prayer. Niya, kanang tao, waman imong gisultian unsa na nga Jesus, karang Jesus nga imong nasulti, mo abi nila, maunay Jesus nga naa sa iyong huna-huna nga, murag bayot nga Jesus. Or Jesus nga murag na ay bangas nini, no, bungot.
Jesus nga usaka nga usaka puti nga Jesus, usaka Italian nga Jesus. So na mo na sa mind sa kaning sa imong hearer, sa imong listener. Now, so once mo dawat sila sa Jesus, dili sino mo dawat sa historic na Jesus. Ang gidawat nila, ang gi-accept nila kadtong Italian nga Jesus. So very very important yun, no, nga mo preach ta yato gyud ipaila unsa ni si Jesus, kinsa ni si Jesus, ug unsay iyang persona, ug unsay iyang mga buhat ni Jesus. No, so delikado, no, ang delikado ang mga tao karon gapataka-taka og presence sa Jesus nga dili gyud wa nila ipaila og husto sa mga tao. No, delikado kay false nga faith kana, because true faith, no, must be anchored with the true knowledge of who Jesus was, who Jesus is. So munay notisya, so knowledge, so ikaduha kining gitawag nga ascensus. Ascensus is our conviction that the content of our faith is true. You can know about the Christian faith and yet believe that it is not true. Genuine faith says that the content, that the noticia taught by the Holy Scripture is true. Abot pasabot, nga once nga mapaila-ila, ma-introduce sa imo si Jesus, ang Christ, ang God, ang Trinity, ma-introduce sa imo ang biblical God. Pag ma-introduce sa imo ang biblical God, ang ikaduha nga reaksyon nimo is the conviction dapat nga ma-convinced ka nga tinuod ka na nga information nga imong nadawat. Muna ang kini ikaduha mo ni ang kasagaran wala sa mga false teachers. Sa mga false teachers, which all of them are theologians in one way or another. Theologians sila because they can recite to you the 66 books of the Bible by memory. Pwede sila nga mo hatag sa, halimbawa, sa six lusay, mo enumerate sa six lusay sa theology. Pwede sila nga pwede maka-elaborate sila. Maka-elaborate sila sa theology, maka-quote sila kang John Murray, maka-quote sila kang Machen, kang Warfield, no? Pero of course ang taman lang sa head knowledge ang ila, pero sa sulod sa ilang kasing-kasing, no? Sa sulod sa ilang kasing-kasing, dili sila kumbinsido na tinuod na. Ug muna itabo karon sa mga liberal theologians. Okay? So mga liberal theologians, memorize nila ang scripture. Hibalo sila, but they don't believe nga si Christ, no? They don't believe na nga si Christ nga ilang nabasa, tinuod nga Christ, tinuod nga na tao nga virgin, na tao siya nga sinless, namatay siya katulog adlaw, then in the third day human siya gilubong, nabanaw siya. Then, at the last day, he will return again to judge the quick and the dead. Dili sila convinced, anak, nga mga kamatuuran. Ang ila is, na-acknowledge nila, nga muna yung ginaas sa Biblia, pero dili gud sila convinced sa ilang una-una. Ang para sa ila, mythology lang na. Murag gibutang ng sa writer sa scripture, ang kining iyang virgin birth, ang iyang sinless life, ang iyang kamatayon, o ang iyang kapagkabanhaw, gibutang lang daw sa mga writer sa ang ana nga mga imagery, pero actually dili mo unay ni tabo, dili literal kana nga mga languages, myth lang kana. So kana na sila knowledge pero wala sila assent sa truth
wa sila di sila ka-convince na tinuod ka ng ilang gihimo or gihimo gibasa or gisulti para sa ilang myth lang ka na. So kung aron ang faith mahimong genuine, dapat nga ang atong mabasa sa Bible or at least ang atong gi-confess, ang atong gi-profess, dapat ang atong nakuha nga information dapat convince kita, personally convince nga tinuod ni kana ang tanan nga gisulti ni Word of God, therefore atong i-accept, no? Kana ang muna ang assensus, assent, no? So naikat knowledge, ikadua assent. So sa diri sa ila notisya o assensus o ang ikatulo fidusya. Fidusya refers to the personal trust and reliance, knowing and believing the content of the Christian faith is not enough, for even demons can do that. James 2:19. Faith is only effectual if knowing about and assenting to the claims of Jesus, one personally trusts in Him alone for salvation. Okay, so, na information, no, na knowledge, then sa knowledge you are convinced nga tinuod na nga information, tinuod na nga notice or notisya. Then ikatulo is dapat nga duna kay trust, duna kay confidence ni anang truth nga naa ni ana. So dunay kay pagsalig ni ana nga truth. So convince man ka kang tinuod, so kuan gyud ang resulta, ang resulta mao nga kuan ka gyud mo trust ka, no? naa kay pagsalig pananglitan sa ato. Kung ako nakahibalo, no, nakahibalo ko nga ang akong higdaanan, ang higdaanan nako is limpyo, no, walay hugaw, yeah, walay mga mananap. So mo na akong knowledge. So therefore, ni trust ko ana nga information nga akong nakit-an, kay nakit-an ako mismo. Ubusa na ako'y confident ko nga muhigda sa akong higdaanan pag gabi, confident ko nga walay bitin, ha? walang ahas na magtutuklaw sa akin. So muna, so ingana na siya na kay reliance, trust. Ingana na siya, once nga mahibawaan mo si Christ or sa ato si Christ, nakahibalo ka sa knowledge, sa information about sa iya, then ang information convince ka, no, pinagi sa tapang si Espiritu Santo na convince ka nga si Christ is really the second person of the Trinity, the Son of God, the God-man. Unya human ni ana, siya nagpakamatay sa cross alang sa makasasala, kansang makasasala ikaw na. Ug unya karon nagtrust ka ni ana nga fact, no, ni ana nga information. Sorry. So si Jesus moabot lang ang trust kung naa kay information o convince ka nga tinuod ang information nga imong nadawat. So ang mga demonyo, ang mga devils, they know God, they know Jesus, they are convinced that Jesus is God-man, that Jesus is the Christ, and they know that they are sure of that, but the demons do not have trust. Wala siya trust ng Christ. So muna'y kalahian sa knowledge of assent lamang nga naa sa ato, unya uma niya na walay trust. Ang mahitabo gyud ana kung walay trust sa ato,
dili gyud na siya matawag nga faith, saving faith. Dili gyud na siya saving faith. Okay, so atong nahatag definition unsa ang faith. Unsa ang faith, which is atong gikuan nga notisya, asensus o fidusya. Ug busa atong expound kadali kining atong kining section 2 sa chapter 11. So faith, thus receiving and resting on Christ and his righteousness. Now notice, si Christ, nagtrusta kang Christ and his righteousness. So meaning atong giila nga kita walay pagkamatarong sa atong kuhilingo, no? Wala tay unsay Tagalog meaning pagkamatarong, no? So kanin justification, anong Tagalog no justification, Sir Paul? No, so ang justification kining pagkamatarong, no, ang pagkamatarong wala ta ana. Og ang pagkamatarong, it's I think it's pinapaging can't also think of the word ninong. Pero parang pinapaging dapat, pinapawalang sala o halos halos pinapawalang sala. Pinapawalang sala. Mm-hmm. Right. So, muna ang justification, muna ang pagkamatarong, pinawalang sala. So, gitanaw ka, inosente ka, muna ang pagkamatarong. Pero once nga mo trust ka sa pagkamatarong ni Christ, meaning Christ is without any sinfulness in and of himself. Makita ni mo nga righteous si Christ, no? In and out. Everything about him is righteous. Makita nimo nga naay inherent righteousness kang Christ as God man. So ang trust nimo kang Christ, no, coupled with your knowledge that he is righteous and his righteousness, no, iya nang count. Gi-count na sa Amahan nga mahimong imong righteousness. Naay cambio karon, naay pagcambio. Nga imong sinfulness, ang imong wickedness, no, gibaylo, gihatag ang Christ, gi-exchange sa iyang righteousness. Ang righteousness ni Christ na ana sa imo. So, kung naka-knowledge ni ana, o convince ka ni ana, nga si Christ is without sin and he is righteous altogether. So, naka-trust nga ang imong Savior is infinitely righteous, ug ang iyang righteousness mo'y makapasave kanimo. Okay, so ang kaninga righteousness is infinite righteousness, eternal righteousness, immutable righteousness. Now, kung si Christ tao lang, pananglitan, tudluan ka sa usa ka iglesia ni Kristo nga tao lang si Christ, unsaon sa usa ka tao nga dunay eternal righteousness, nanglitan. Ang meaning sa eternal or eternity is without beginning and without end. So kana dapat nga righteousness ang imong ma-appraise or imong ma-avail sa imong kaugalingon. No, once ma-avail nimo ang imong righteousness, ma-save ka. Naa kay salvation tungod kay infinite, eternal and unchangeable among righteousness. Now, kung si Christ is God or God-man, kabalo ka, nakaila ka, ang kanang righteousness niya is infinitely, infinite, eternal and unchangeable. Sa iyong pagalingon ang righteousness. So, saving righteousness ka na siya. Once nga ibaylo sa imuha, magkamyo mo, sa Tagalog, palit, magpalit kayo, righteous ni Christ, ang righteousness niya, ang eternal, infinite, and unchangeable righteousness niya ay ipapalit sa iyo.
ang pagkamakasalanan mo ay ilagay kay Christ, so na ay exchange sa status karon in the sight of God. So ikaw, saved ka, kabalo ka nga, doon ay salvation. Na kay trust, na kay confidence. Because you know the Christ that you are now trusting. What if ang iglesia ni Kristo mutudlo sa righteousness? Unsa may itudlo sa iglesia ni Kristo ng righteousness? Ang ilang righteousness is righteousness usa ka tao lang. Righteousness usa ka tao nga in any moment pwede mausap, pwede makasala. No, they cannot explain that. Ug ang ila nga wala gyud sila klaro nga salvation. That's why ang salvation sa iglesia o bisan sa uban nga kulto naara sa ilang simbahan, wala kay Christ. Kay dili sila makatrust sa usa ka mortal nga tao. Nga usa kansang righteousness is changeable, mutable any moment. Dili siya kasaligan. Pero kaning Christ nato dinhi, no? Na ay trust nimo sa person o sa iyang righteousness. So therefore, karang duha, complementary ka na Christ and His righteousness. So, ang faith na nagdawat o nag-rest diha kang Christ o sa iyang righteousness, without works, is the alone instrument of justification. So, actually, wala niya is alone instrument of justification, kundi is the alone. So, definite article na kanaragyod ang instrument sa justification. Now, pag mo iyon nga instrument, no, dili siya butasabot nga gi-declare ka sa Diyos nga righteous because, no. Meaning sa instrument, gihimo lang siya nga channel. Channel sa justification. Mura ba o kanang kutsara o pagkaon? Sa din mo kandos kong pagkaon, unya mo isubo na ako sa akong baba ang pagkaon. Ang cause nga nakakaon ko, ang pinaka cause nga nakakuha ko pagkaon mo akong kamot. Pero ang instrument nga gigunitan sa akong kamot mao ang kutsara. So murag kutsara lang ba ang faith nga diha mo daloy sa faith ang justification. Pero ang kaning cause, kining ground of your justification is ang work ni Jesus Christ lang. Okay, so naay kalahian sa kanang itawag nga instrumental cause o kanang gitawag niyo siya nga efficient cause. No, kaning efficient cause sa atong justification mo ang work ni Jesus Christ. Pero ang instrumental cause mao ang faith nato kang Christ. So inyong dapat masabtana na naay kalahian sa efficient cause, which is ang work ni Christ lang sa cross, o instrumental cause na mao ang atong justification. So balik ta sa akong illustration, ang kutsara mao ang instrumental cause sa akong pagkaon, o ang efficient cause sa akong pagkuha sa pagkaon mao akong kamot. Sorry, grabe ang ubo diri sa amo karon. Now, anita sa ato mga verses. Sa John 1:12, but as many as received him, to them gave he power to become the sons of God, even to them that believe on his name. Now, kaning word nga received din he, no, dapat ato ning ibutang sa atong huna-huna nga dili ni mo uy
ang pasabot kanang receive nga mo pataas og kamot during invitation's altar. Dili mo unay meaning sa receive dinhi. Ang John 1:12, ang iyang context ni Ana mao nga si Jesus Christ gisalikway, rejected of his countrymen. So natao siya didto sa Israel sa usa ka virgin unya nagpreach siya, nagpreach, pero despite sa mga miracles nga gihimo niya, no, wala, dili welcome si Jesus sa religious circles, sa ilang temple, o bisan asa, dili welcome. Reject si Christ sa mga Hudyo. So muna ang context dinhi. So ang good pasabot dinhi nga si Christ, no, o ang iyang kauban nga preacher mo si John the Baptist the time sa John chapter 1. Nagpreach sila sa kamaturan, pero wala gyud gipamati ang ilang kamaturan. So ang receive dinhi is dili ang kanang pag-accept kang Christ iyang pasudlon diri sa kasing-kasing. Dili mo na meaning sa receive. Ang meaning sa receive dinhi is atong gidawat ang facts about Christ. No? Atong gidawat ang mga propositions about Christ nasa scripture. Gidawat nato ang mga statements, mga predictions ni Christ nga nasa Old Testament. Gidawat nato ang tanan nga iyang mga preaching, ang iyang mga teachings. Gidawat nato. Mo na meaning sa receive him. No? Then to them, meaning sa mga tao nga nidawat sa iyang mensahe, nigawat sa tanan nga nasa iya. Gihatag niya ang katungod nga mahimong mga anak sa Dios. Kanila nga nagtuo sa ngalan. Romans 3:28. Therefore, we conclude that a man is justified by faith without the deeds of the law. So, ang justification is by faith without the deeds of the law. Okay, so, ang butpasabot dinhi nga ang justification, wala gyud gi-consider nga mga walay ground, wala gi-base diha sa atong pagtuman sa mga sugo sa Ginoo. Dinhi sa akong kikaingon, gitudlo gyud sa reform nga mga confessions, sa reform nga theology nga inevitable ang good works para sa mga chosen, sa mga elect. Inevitable ang good works. So, naana sa plano sa Dios, naana sa iyang design, ang tanan nga iyang mga gi-call, iyang elect, ipanagtawag niya, o iyang gi-justify, tanan sila mo himog yun o maing buhat. That's why, dinhi, ang maing buhat nila, wala na kwintaha, no, wala na siya gihimong mo'y gikwinta nga mo'y hinungdan nga sila giluwas. Outside na sa consideration sa Ginoo para nga ang mga pinili niya iyang pag matarungon. Outside na siya, wala na sa consideration, wala na siya sa view ang good works. Outside yun ang good works. Of course, naay good works. Kay naay work sa mga tinuod nga mga pinili sa Dios. But wala i-consider ang good works as bisag gamay in part or as a whole. Wala ang good works diha sa consideration para nga matarungon ang taong makasasala. Wala. Okay, so without the deeds of the law. Romans 5:1, therefore, being justified by faith, we have peace with God through our Lord Jesus Christ. So, ang subjective nga result kanato sa atong mga kogalingon is ang peace with God. Kana bang sense of peace with God? Naay kining
kalinaw, no? Wala nakasamuka sa imong konsensya, wala nakagi ginasamok sa naana kay naamrog di ka katulog kay ay maimpirno gyud ko ani or wala di ka katulog kay kining gina ginapukaw ka sa imong sala, ang sala mo ipirmi mo mo pahinumdum sa imo. Kung nga na wala kay wala kay peace of with God, no? So of course mo kinahanglan gyud nga mo muagit ang usa ka tao before siya ma-convert, muagi gyud siya sa trouble. Si kining Martin Luther mo na naitabo sa iya, he hated God. Tungod ang Diyos is a just God and he will not countenance his imperfection, his sinfulness. So he hated God. Ingana, dili si Jesus Christ usa ka wala si Christ diha kang Martin Luther na nahimong panangga niya. Walay abogado si Martin Luther na mo'y mong pacify sa Diyos. The time sa diha nga nasa sa process sa conversion niya. So, dapat tanan ta muagi ni ana, no? Before ka makan convince o convert diha sa kamaturan, muagi ka yun o murag mag-trouble ang imong kalag, mag-trouble ang imong kinasuluran, kasing-kasing nimo. Because you are now aware that any time that you die, you go to hell. So ang may tabo ana, mag-trouble ka, muagi gani ana. Pero once nga na kay knowledge, na kay faith, na kay confidence kang Christ, nga si Christ mo yung Savior nimo, makabaton gid ka og peace with God. So nanay peace, peace na ang Diyos ug ikaw, bati na kayo sa Diyos. Ana na. So inga na ang may tabo sa diha nga ang tao makabaton o sa pagtuo sa Ginoo. Any question? Nabay question? Before tamo proceed. Wala na, Pastor. Okay. Klaro na. Okay, so, salamat. So, proceed ta kadali. Tama lang sa alas 8:15. Yet it is not alone in the person justified. Meaning, faith is not alone in the person justified. So, sa Calvinism, naanay atong ginatawag nga faith alone justifies, but the faith that justifies is not alone. Okay? So, may pasabot niya na. Ang pasabot niya na nga ang atong pagkamatarong, ang faith lang yun mo ay matarong sa ato, pero ang faith nga mo ay nagmatarong sa ato, dili siya nag-inusara. Wala siya mag-inusara. Nga naman, it's because naa siya yung mga bagahe. Akong gigamit ka ng word nga bagahe in a positive sense. Naa siya baggage ang kaning faith. Naa siya mga baggages. Ug ang baggages niya, mao katong saving graces. Okay? Siya lang instrument for justification, pero naa siya dala ang faith. Kay buhi man siya nga faith, so naa siya dala-dala. O ang dala-dala ni ini nga faith, ang good works, ang kanang love, kanang fruit of the spirit. So ang maong faith, buhi mo sa naa siya dala. Siya lang ang instrumento, no, for justification. Siya lang ang kaning instrumental cause nga ikaw gi-justify, pero naa siya ay mga jewelries sa iyang lawas. Mura ba na siya og nangasawa ka? Kung namana, babae, si Jean na may babae din sa ato.
mamana ka. Ang bana nimo may imong gipakaslan. Okay? O ang imong asawa, asawa. Ang asawa ra nimo mo imong gipakaslan. Ang asawa ra nimo mo ay nagpirma sa inyong marriage contract. Mo imong asawa. Ug ikaw po nagpuy pirma. Yet ang imong asawa wala mag-inusara, why? Ha? Naa siya'y bank account. Naa siya'y trabaho. Naa siya'y kwarta. No, naa siya'y balay. O naa siya'y propiedad, pananglita. So, ingan ang faith. Ang faith, nga mao ang instrument, bugtong instrument for your justification, wala mag-inusara. Tungod kay naa siya'y riches, naay wealth, among faith, daladala niya sa iya, which is, ang dala niya, good works. Nasabta ni nato. So, anita karon sa kaning mga versikulo, James 2:17, even so faith, if it hath not works, is dead, being alone. Seest thou how faith wrought with his works, and by works was faith made perfect? For as the body without the spirit is dead, so faith without works is dead also. So ang meaning diri, living faith versus dead faith. Ang living faith, mo trabaho, namumupitik ang kasing-kasing, na ipulso, mudaloy ang dugo sa tibok ng lawas, no, ane ang brain niya, nag-work ang brain, nag-nay movement niya. Why? It's because living faith ka na. Pero ang dead faith is wala na. Ang dead faith is walay pulso, walay pitik sa kasing-kasing, wala nag-work ang brain, dili walay movement, motionless, no, walay warm, mo nang dead nga lawas. So, dapat living faith. O kanang living faith, mura na siya ang nakapaluwas kanato. I mean, nakapa-justify kanato ang mong living faith. Now, ang deep faith, bisag unsaon, di gil siya mo, wagil siya ay maing buhat, di gil siya mo walay movement yun, wala gil kisas. Nga naman, patay man. So ang dead faith is equivalent to faithlessness or kawalan sa pagtuo, kawalan sa pananampalataya. Muna ang dead faith. Galatians chapter 5 verse 6. For in Jesus Christ neither circumcision availeth anything nor uncircumcision, but faith which worketh by love. So dirigi base ang kining phrase nga faith, kaning faith that work by love sa atong confession. So muna ang naa kang John nga siya nga wala na higugma sa iyang igsoon, wala makaila sa Dios. Muna kanunay gyud sa book of John, 1st, 2nd, and 3rd John, muna ang minsay ni John. Yeah, he is therefore called the apostle of love. So kana ang faith good is mubunga gyud siya sa work, which is ang work dili nga legalistic nga work, kundi evangelical nga work. Kana by love ni Christ, love sa Father, love sa Holy Spirit, love nimo in response sa Dios. So naa kay matawag nato na siyang response, no, which is na kay gratitude sa Dios. So diri ra taman no ang atong lecture sa pagkakaron og munawatay gamay nga recess mga pila ka minutes dayon mo sunod sa ato ang next nga atong lecture.